Gusto ka ba og tinuod nga kaluwasan o kinabuhing walay katapusan o tinuod nga kadungganan sa imong kaugalingon? Igsuon sa Ginoo nimo na makaplagan o wala na sa kalingawan nini nga kalibutan. Nag-ingon sa Salmo 62 versikulo 7, anaa sa Dios ang kaluwasan o kadungganan, kay siya ang gamhanan kung tigpanalipod o ang akong taguanan. Diha ra sa Ginoo nato makaplagan igsuon ang tinuod nga kaluwasan o ang tinuod nga kadungganan. Tungod kay nasayod kita nga ang Dios gamhanan, diha nato makaplagan niya ang tinuod nga taguanan tungod kay siya ang kasaligan nga atong tigpanalipod. Sa 8 nag-ingon, salig kamo sa Dios sa tanang panahon o katawhan, isugid kaniya ang tanan ninyong kalisdanan, kay siya ang atong dalangpanan. Wala tay laing dalangpanan igsuon, maong ang tanan nato nga kabugat sa atong kaugalingon, tanan nga kabalaka, atong isalig diha sa Ginoo, atong isugid diha sa Ginoo, magpaduol kita kanunay sa Ginoo, atong lig-unon ang atong relasyon diha sa Ginoo. Tungod kay walay lain nga tinuod nga sandiganan, walay lain nga tinuod nga taguanan, walay laing kasaligan kundili ang Dios lamang. O gusto kag kinabuhi nga malipayon hangtod sa kahangturan, nga dili na ka maka-experience og mga kasakit, og dili na ka maka-experience og mga kalisod, dili na ka maka-experience og mga pagdaot, dili na ka maka-experience og mga problema, igsuon naa sa Dios ang tanan. Imong makaplagan sa Dios ang tanan. Imong maangkon ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kaluwasan kung ikaw nagbuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Kung ikaw nagbuhat sa mga butang nga uyon sa kabubuton sa Dios. Kung ikaw nagpasidungog kanunay sa Dios. Atong hunahunaon o atong hinumduman igsuon nga ang tinuod nga kadungganan sa Dios nato makaplagan ug ang tinuod nga kaluwasan sa Dios nato makaplagan og dili dinhi sa kalibutan, dili sa mga butang sa kalibutan kundi diha sa Dios igsuon. Amen. God bless sa tanan.